Ay diri nga side kay ano lang. Ha? Indot diri nga side kay sa dito. Kita ka ng jellyfish. Jellyfish galing langoy nga gamating kayo kusuki mo langoy. Kasuway bitaw mi dag. Awa nga guys, kusuki mo lang yung jellyfish kung sundon asa sa pingon. Oh. Yuha mo na grabe mo langoy niyo. Awa. Mo lang nga galakaw ra gali. Hindi, grabe mo langoy yung jellyfish. Tanong nga bro. Ano ba? Gamay ba? Sure di na kanang kuan. Ichi. Chichi, tanawa dire. Amo, akong gisunod asa sa pingon no. Amo. Sure, oy, agay. Tanawa. Kanto ka. Naglakaw-lakaw. Makakuan ra ba na? Makakatol ra ba na bro? Istro. Amo ka. Mo magilubog. Ay man. Ano day? Kita ka na? Oo, kagamay. Pwede ko nita Oo, katol. katol na. Gamay. Nay jellyfish da mga porting gamaya ingani kadak ah. Jellyfish? Oo. Naman madam. Kuan ra ba na? Katol na. Porting gamaya ingon ra jud. Gusto ko malangoy sa. Inaan din puro man ni langoy ay. Siguro. Wag na ana ba murag bak. Kuan ra ba na te? Usunos sa ba na ko jellyfish? Hindi mo bitero do. Oo, puso na sa bro. Aling padol kay ekto bang kay katol ni. Ganong kita ang kako. Dro. Yung sa pagplanta. Ay, naglangoy man ko daro kasi glangoy oh. Kanang katora siya basta imong bakan sa Awa, skin. awa. Awa. Gamat kay sta. Kung gisunod sige to. Murag thumb size. Aton sa pantalan pa yun guys kay. Thumb size ra. Gamay kayo. Kuya Bong puman siya itoy. Awa. Usa ra lagi siya. Mati kayo pero murag mo din ni katol na inana den kili day. Mura man sig talinis man siya. Mo ba? Ano Tudlom-tudlom siya. Oo, mo gyud. Kuya ra. Okay guys, ang jellyfish. Fish jelly. Mo ni ikaw jellyfish man yung kanon, yung jellyfish man. Bitaw mo no? Wala ni duol na dili dapit. Ayo uy. Musi ayo oy. Katul to yan. Kuan na lang ko ha na ako. Dilim ni katul. Ay oy katul gila magkuan lagi na. Okay, bro. Bukya man na. Mo na bukya. Oh. So tiktik ka kwas panit. Kilawon man ni namo. Sure. Uy. Ilam din nagkuan eh. Ama. Ako diyan gisunod asa sa pingura. Padung sa pantalan kay musakay sa barko. Ano? Hindi pa may barko. Asnoy di pa to maabot. Nga. Alas. Okay. Muna mo guys, musakay sa barko. Asa man Salamat kayo. bro. Basig ato nang masagpiran. Bukya man na. Kuan tanan. Ita man na si kuan o daplig kuan. Yo man tatnan tatay kabo. No? Yan man sagad. Dara. Para di ta. Oh. Akong ikuha nga guys oh. Good luck mo ako. Dara. Katul lagi na. No, kibuk pa oh. Na good luck gid imo kay uban hospital ra ba na kanang. Bro, ayaw lagi bro. Wala namatay siya.